na daw na siya. Oh. Ikapoy baka na siya o wala. Ambak-ambak ng pagkain ako ni. Ambak-ambak ng pagkain ako ni. Siksing nga upaw. Muna na. Muna na. Oh. Ha? Okay. Hadlok siya sa iro, oh. Sa iro, nadok mang iro ni mo gudo yung dagan, oh. Ha? Ayun, kuan ka, relax lang ka. Suranin. Sinakakun. Ito orang rawat. Oh, sure lumayan. Jadi so. Nakuhaan. Nakuda, kuhaan mga ebidensya. Ikapoy na. Going back naman me. So, wala na iyahang kuhaan, energy. So, mo ni siya mong ipuyan dali sa una. Ha? Ano doon mo? Ano? Video aku. Video aku kurang murah maklaya pa. Bang! Wah. Oh, bunga oh. Jangan Aman. apa dia kita dapat dia gawe. Jadi may nagpuyo sa una. Kana diha nga balpan. Siya mong balay. Nakaambak pa ko di mami no. Puyan sa una. Dali lang iwa, abot na kupaan. Wala siya exhibition, no? Pagkahuman katawan dahil sa mga tao kay makitaan siya nga nabalintong. Exhibition pa mo.
Ha? Ano? Sige lang. Sa police station na siya. Hindi mo naman gitulod sa man. Padayon dili. Damo istorya. Halika guys. Damo, tikaw mo ya. Aray patikal ko di puno da. Dito. Sige, at store. Pagamitin sa imong kuan pa kay magwa po ko diri pa. Wow. Din ka dito. Mana? Ah?
age. Atras, isa. Para sa inyo, na? Ah, sorry. Luyan na ako tunay. Okay, manguli na ta guys. Thank you very much. Until next time. Happy Sunday para sa mga followers natin yung mga kwan. Opo ko like Sunday, Domingo. Luyan ako. Maintain na mo exercise with my ex. Enjoy guys. Thank you very much. Bye bye. Pato de pikas oh. Indot ang view. Libot-libot anang kuan oh. Libutin na oh. Pa. Wala pa ibo. Wala pa anak pa. Speak out against followers of thank you for that artist. This is my friend. Let's go. Violence, gender, everything right here. Stop. Violence. Oh, stop violence. I will give one expression to stop the violence. That means when you run, when you drive, you have to stop like this. Hop. Hop. Oh, minute pa. Sige na padong dito. Sige na. Oh. Uli namin. Dakar butut. Dakar butut aso ma. Dakar butut aso. So manguli namin. Sila na. So thank you, thank you. Thank you. Tubang dili kadali pag bye-bye na. Bye-bye, bye-bye. Mura na imong See you next time. Mura na imong bye-bye sa mga viewers. Come on. Ito nimo. Sakay ko. Ha? Sakay ko. Oh, mura na. Okay. I-off na nako. Nairo.
Grabe. Lagi siya sa tubang sa truck stop daw. Balit sa tag bread? Balit tag bread? No way. Ha? Balit tag bread diha ba? Balit tag bread. Pa. Balit tag bread? Bread. Kaya sulod. Ha? Ang tao nga gikan nag jog walking. Hapit ni sa truck stop. Ilam ni ang bread guys with coffee pasan. Kapalit ni og loaf bread og cinnamon bread. Wet na siya, wet bread. Coffee na po guys. Tapos nagmahay daw siya. Tingala ko ngano nagmahay man siya. Bugat kaayo daw kuno bugat. Yun ako bugat sa bursa. Bursa. Bugat man dai kay siya man ang nagdala. Duha gud na kasako iyang dala ba. Duha kasako iyang dala. Duha kasako. Hadlok patunga ay sa kasada oy. Sige hadlok. Duha kakuan. Duha kasako iyang dala. Bugatan dahil siya. Hindi na, babay na lang. Bahalag bugat. Lami ang punak. Ang nabot balay. Kira ko oy. Okay ra daw dahil siya. Ilabay diha kay bugat. Sakay pagani ko. Sakay ko. Hindi lang ka. Usay di na ko ganan. Di na ko ganan mo naop. Muna problema na to. Ari. Wala may sakay. Nice store nga open diri oh. Store diri open oh. Pwede mo diri mamalit og Sunday di ay. May open nga store. Kagana mo, ano na. Kagana. Good morning. Kagana dyan. Morning. Ang mga langgam mo ning kuan sa imo oh. Dulo? Oh. Oh. Dipunggit ka nila unta. Oo ba? Tawa na. 1 minute na takin. Nada. Sige na, pagbay na dayon kay last na. Last na ni. Napay lahi. Napay lahi nga. That's for today. And thank you guys. That's it. Again, happy Sunday to everyone. Good. Nice to have exercise. Alright, yeah, that's it. Thank you.